Karong adlaw, solemnity of the body and blood of Christ. Kitang mga Katoliko nagatuo nga kanang atong gikalawat sa misa, lawas gyud na ni Kristo, dili na simbolo. Maunay gitawag transubstantiation ug mahitabo na diha sa consecration. Mga igsuon, inyong nabantayan, dili mausab ang external sa pan ug sa bino. Pagkalawat nato maura pan, bino ra gihapon. Kay ang nausab, ang substance, ang essence nga dili nato makita. So nawala na ang pagkapan sa pan ug ang pagkabino sa bino nga dili nato makita ug mipuli na ang mismong lawas ug dugo ni Kristo. So si Kristo kana. Mga igsuon, kung si Kristo kana, kita nga nagsimba, kumusta man ang atong attitude? Naa ba ang excitement sa mga kita grade 3 sa atong first communion nga excited tang mga lawat for the first time? Naa ba ang kanang pagpasaylo, pagpangayo pasaylo, kanang mulinya ta nga Lord, ulaw biya gid unta mulinya Lord, dili biya gid unta ko angayan kay makasasala ko Lord. Bastos akong bat imo gihapon gitugot nga ako kang makaon. Ginoo pasaylo ako Lord. Pero muli niya gihapon ko because I badly need you. Kay kung wala ka, wala ko. Pasaylo ako, Lord, and yet salamat nga imo gihapon kung gipasaylo og wala kami tagam nako, Lord. Ing ana unta, dili nga mamantay lang ta, magtabi, mag-text, magpasikat. Di ay kanta, akong i-post unya, paminawan ninyo, makaigo ni nato, Lord patawad. Di ay lyrics Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag may bagong damit na ipagyayabang, pag may jowa akong makakalampungan, kapag may mga bebot na ang gaganda, kapag merong baklitang nakakatawa, ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang. Dili unta ingon anak mga igsoon, kay kanang atong gikalawat si Kristo kana, atong ihatag ang atong respeto, ang atoang excitement, ang atong kaulaw, hinaot pa unta. Dili nato basta-bastaon ang atong paglinya o pagsimba. Makatandog ang mga Muslim sa Egypt. Kay bisan naa sila sa airport, kay didto sila nagtrabaho, kung asa sila maabdan sa ilang prayer, magampo sila didto. Ingon ana unta nga attitude mga igsoon. Okay? God bless.